169 ka mga persons deprived of liberty sa Talisay City BGMP facility. Ang labing unang batch sa ni-graduate sa senior high school sud sa pasilidad sa Dibok Region 7. Pipila nini mga amahan ug anaay mga anak. Kan sa kalampusan mao'y giisip nga kasa silang mga amahan nining umaabot ka Father's Day. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan 50 sa mga PDL nga malampusong nakadawat silang diploma isip mga graduate sa senior high mga female PDL. Samtang 119 niini mga lalaking PDL. Kisa malaumon nga bisan kun PDL man mamahimo silang maayong ehemplo ngadto sa ilang mga anak nga maningkamot aron magmalampuson diha sa pagtungha. Kining 37 anyos nga amahan, mapasigarbuhon kayo nga mipakita siyang diploma sa GMA-RTV Balitang Bisdak. Mato nining PDL nga tago nato sa pangalang Jude. Imbis maguol nga napreso, dako hinon niyang pasalamat nga nasud siya sa maong pasilidad kay nakahuman siya sa pagtungha. Kutob lang siya sa third year high school kay nagumon sa bisyo ug barkada. Apan upat ka tuig ang nakalabay, nakabot niya ang dugay ng pangandoy siyang ginikanan ug karon sa iyang pamilya nga makagraduar. Iyang panginaot nga makahatag kini og garbo sa unom niya ka mga anak. Si Jude malipayong gitagbo sa kamagwangang anak, iyang asawa ug inahan human sa graduation ceremony. Nalulungsod ba? Mao nang diyan na nagsugod akong bisyo. Salamat ko sa Ginoo nga naa ako ri karon. Kay di pa gumikan niya, di sa mi abot ri dapita. Magabato sa mi kanang kuan ba kanang kausaban ba sa among kinabuhi. Congrats papa niya, paul kay kunin mo happy Father's Day. Nakahila ko sab kining amahan nga si Along kay nasorpresa ngang iyang nagbinugto nga anak nga lalaki bisan na preso ni graduate na sa senior high ug mas hayag ng kugmaon kun gawas no na. Mato dining 60 anyos nga si Along nga usa ka manindot nga Father's Day gift nga makita ang anak nga nagmalampuson. Naotunta makagawas siya, nagtarong na siya, di na mag na sa barkada, yung mga anak na lang. Oo, pagkamahan, sama anak ko, pagkamahan, sige, dalaw-dalaw niya. Pa, Happy Father's Day pa. Mau niya akong gift niyo pa. I graduate to go. Salamat. Ang 169 ka mga PDL ni graduate sa senior high ubos sa usa ka pribadong universidad nga nakig-partner sa Talisay City BGMP. Sud sa duha ka tuig gipahigayon ang mixed face-to-face ug modular learning sa maong mga PDL tinabangan sa ubang mga BGMP personnel. Ang graduation ceremony gitambungan gyud sa kadagkuan sa universidad ug sa DepEd 7. Dili tanang nasaag nawala. Right? For once in our life, nawala surta or nasaag ta, but this is not a life sentence. This is just the beginning. Talisay City Jail, dili mi makahuman og senior high school. So siguro sir, kung wala mi masulod diri, siguro makalatagaw paghihapon mi karon, or kung malasin man, baka 6 feet below the ground. So natay ginaingon nga everything happens for a reason. So isa na din sa mga rason na napadlak di ay tadiri. My last day was yesterday, but unluckily ang incoming na wala ka biyahe because of the weather. Then siguro maging parte ko sa memorable nga event sa kinabuhi sa among mga PDL nga ni-graduate kay sila ang first na senior high graduate sa Tibok BGMP Region 7. So naatay alternative learning system which is the junior high school. Yan naatay kani sa senior high school. So amo ni siya gi hatag nila nga program to give a chance. Lan kay mga graduate na sa senior high nang hinaot sila nga kun makagawa sila sa pasilidad, makatrabaho dayon sila aron makatabang usab sila dayon sila mga tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ilabi na nga nagkadiya mga livelihood training usab ang ilang napaubos sud sa pasilidad. Lan? Okay, daghang salamat Femari Dumabok.